Sugod ta no? Sugod na ta, no? So una sa tanan, so mayong gabi no? So daghang salamat sa una sa atong Ginoo ning atong so kan dili ni siya weekly nga ka Bible study kay ko dili ang ko kada semana nga manhi, no? So gitawag ni siya og kanang ikausa sa kaduha ka semana nga kanang Bible study, no? So atong katuyuan din nato niini kay akong tinguha man pod o bisan diha sa among simbahan nga kami makatudlo mi diha ninyo, no? Diha sa pulong sa Ginoo, diha sa pulong diha sa atong Dios Kristo nga kanang mailhan nato ang atong tinuod nga Dios, no? So mayon ko tinuod nga Dios kay ang atong ginabasihan niini kaning atong pagkatan-aw is kinsa atong Dios nga gisgutan dire sa balaan nga kasulatan, no? Ang atong basihan ra gyud kung unsa ang nga pag-describe diha sa iyang mga pulong nga kinsa ang atong Dios. So kato ni agi nga pagkuan nato, pagtan-aw nga ang atong Ginoo mao ang Dios nga maoy nagbuhat, no? Nagbuhat diha sa tibok kalibutan o diha sa tibok kalangitan. Kay mingon ang pulong sa Ginoo sa Genesis chapter 1 verse 1, in the beginning God created the heavens and the earth. Og dili lang siya mao ang nagbuhat, no? Diha sa tibok diha sa tanang butang o bisan diha sa tanan nga adunay kinabuhi kundili siya pod maoy kanang agak or gitawag kanang nagatiman, no? Diha sa atong kinabuhi. So atong gitan-aw na siya nga mao na ang atong Dios. So karon niining atong pagpadayon, atong topic na to karon kaning gitawag nga nato diha nga Trinity, no? Trinity. So mao ni ang usa nga kanang description or gipakita diha sa balang nga kasulatan nga ang atong Ginoo is usara, no? Usara unya siya nagpadayag siya diha sa tulo ka persona. So mingon tag tulo ka persona nga adunay Dios nga Amahan, Dios nga Anak ug Dios nga balaan nga Espiritu, no? Pero wala ta nagtuo og tulo ka Dios. Nagtuo ta nga usara ang atong Ginoo nga mao ang nagbuhat sa tibok kalibutan ug mao ang nagatiman diha sa atong kinabuhi. So ato ning sabton kani nga topic para mailhan nato nga nganong adunay Dios nga Amahan, nganong adunay Dios nga Anak, ug ato pong masabtan nga naapoy unsa man Dios nga Espiritu Santo, no? Sige, so sa dili pa ta magpadayon magampo ta. Labing dalaygon ug labing bala ng mga Dios, daghang salamat diha sa imong pagkamaayo diha sa among kinabuhi, bisan pa man sa panahon nga mong gihatag nga maayo nga panahon o bisan Ginoo sa safe nga biyahe gikan sa baybay papadulong dire sa Silago nga diha sa pagbiyahe o alang diha sa paghatod sa imong mga pulong Ginoo, at agay may tinguha nga kami magapaminaw diha sa imong mga pulong nga mabag-o among kinabuhi pinagi diha sa pulong sa among Dios. O Ginoo, I pray Ginoo nga mailhan namo ang tinuod nga Dios diha sa pagpadayag nga among pagsimba, ang among pagdayeg diha lamang sa balaan ug buhi nga Dios. O Lord, we glorify your name, in Jesus name we pray. Amen. Amen. No? So the Trinity, kaning term nga the Trinity, even the Roman Catholic, no, or ang uban nga church is nagatudlo nini, no,
nagatuo niini. Kay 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 unang nga rason, mao po ni ang gipakita diha sa balaan nga da sa pulong diha sa atong Ginoo, no? O kung basahon po nato ang church history, so daghay mga debate niini, pagdebate niini kung kini mao ba gyud ni ang pag-describe kanang pagpakita diha sa atong Ginoo, og ilang pong nakita sa ada sa mga kanhi nga mga nagtuon diha sa ada sa mga pulong nga ang kani nga term or kani nga pagpanudlo is kani usa ni kanukan biblical, no? Biblical nga pagpanudlo nga kini adunay igo nga basihan nga kini usa ka dako ang kamatuoran mahitungod diha sa atong Dios. Ang word nga Trinity di ay, no, is not found in the Bible, no? Kung ang term nga kan Trinity, kung basahon na to ang Bible gikan sa Genesis ngadto sa kanang Revelation is unsa man kini is saman is dili nato makitaan. It is a word coined by theologians in the early church as a convenient verbal handle in order to express a truth that is clearly taught in the Bible about God's being. So, from the word nga Trinity, gigamit ni sa mga tao sa una nga nagtuon diha sa pulong sa Ginoo nga nada sa church para mas dali masabtan nato, para mas dali ma-express ang kamatuoran diha sa pulong sa atong Ginoo, no? So karon unsa man day ang meaning niini? So ang meaning niini, there is only one true and living God. Usara gyud ang atong Ginoo. Usara ka tinuod og buhi nga Dios. Og diha og saman one supreme being. Usara gyud mao ang labaw diha sa tanan. And yet, di ba, sa gihapon, this one and only true has a plurality of person. So from the word nga Trinity, nagpakita diha nga kani ang kamatuoran nga kanang paba nga ang atong Ginoo usara unya diha sa iyang pagpadayag, nagpadayag siya diha sa tulo ka persona, no? Tulo ka persona or three persons. So karon unsa man ning three persons? The God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. So Bisaya pa, Dios nga Amahan, Dios nga Anak, ug Dios nga Espiritu Santo, no? So three persons, so mo na ang three persons, tulo ka persona. Pero nagtuo ta og unsa man usara ra ang atong Dios, no? Mo na ang from the word nga unsa man nga kanang Trinity. The Father is God, no? Ang Dios nga Amahan, so siya kan usa ka Dios. And he is as the supreme being. It means siya mao ang labaw diha sa tanan. Bisan ang Dios nga Anak, siya ano usa siya ka Dios, no? Og labaw og siya labaw diha sa tanan. Ang balaan nga espiritu, siya pod usa ka Dios og siya labaw diha sa tanan, no? However, Father is not the Son. Ang Dios nga Amahan dili mao ang Anak. Ang Anak dili mao ang balaan nga espiritu, ug labi na ang balaan nga espiritu dili mao ang God the Father ug ang God the Son. Pero we believe one God. Nagtuo ta og usa ka Dios. Mao na ang saman explanation diha sa kan Trinity, no? Og mao ni ang ginatudlo sa church kay unang nga rason mao ni ang gipadayag diha sa balaan nga kasulatan. Kung kini nga pagpanudlo, yung ipadayag diha sa balaan nga kasulatan,
Kung ato ni isod sa atong unahuna, di ba? Usahay kanang kwanta malibog, di ba? Di ba? Kung atong hunaon na by one God, una tulo ka persona, di ba? One God and yet three persons. So mao ni ang meaning diha sa balaan nga kasulatan. Pero pero ginatudlo ni sa church, ginatudlo ni diha sa mga tao, ginatudlo ni diha sa mga nagatuo diha sa atong Ginoong Kristo kay unang nga rason mao ni ang gisulti diha sa pulong sa Ginoo ug mao ni ang gipapadayag gipakita diha sa atong Dios, no? Mao ni ang meaning diha sa Trinity. Og unya atong tan-aw ni kung saan importante diha sa atong kinabuhi kay lindot ni nga masabtan nato ni isip nga usa ka magtotoo diha sa atong Ginoong Hesukristo. Ang mga nagatuo, mga nagasalig diha sa atong Ginoong Hesukristo. Ingon dire sa Deuteronomy chapter 6 verse 1 ngadto sa verse 5 magbasa lang ko og upat ka verse naghaman ni sila to prove nagpakita nga usara ang atong Ginoo, no? Deuteronomy chapter 6 verse 1 ngadto sa verse 5. Deuteronomy chapter 6 verse 1 ngadto sa verse 5. Sige ako basahon ha. Mao kini ang tanang mga balaod nga gihatag kanako sa Ginoo nga inyong Dios aron itudlo kaninyo ug aron tumanon ninyo didto sa yuta nga inyong adtuan og panag iyahon sa tibuok ninyong kinabuhi. Kinahanglan nga kadlukan ninyo og sa inyong mga kaliwat ang Ginoo nga inyong Dios og tumanon ang tanan niyang balaod nga gihatag ko kaninyo. Kung buhaton ninyo kini, makabaton kamog taas nga kinabuhi, busa pamati, subusa pamati katawhan sa Israel. Og tumana gayod ninyo kini aron kamo magmaoswagon og modaghan pag-ayo didto sa tambok og tabunok nga yuta sumala sa gisaad sa Ginoo nga Dios sa inyong katigulangan. Ingon diri sa verse 4, hinumdumi katawhan sa Israel ang Ginoo ug ang Ginoo lamang maoy atong Dios, no? Higugmaa ang Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong kasing-kasing, kalag ug kusog. So ingon diri sa verse 4, hinumdumi katawhan sa Israel ang Ginoo ug ang Ginoo lamang mao ang atong Dios. So magdili klaro kayo diri sa sa Bisaya sa verse 4 ay sa kay ang kuha mo diri term mo sa English God is one, no? One. Deuteronomy chapter 6 verse 4. Okay, ang basahon ha. Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. No? Ingon sa verse 4, the Lord is one. Even dire sa balang nga kasulatan, gidescribe dire diha sa atong Ginoo dire sa sulat ni Moses, nga unsa man ang atong Ginoo is naman usara, no? So kadili siya tulo, no? So usara. Ingon po dire sa Isaiah chapter 44, Isaiah chapter
44 verse 6 ngadto sa verse 8. Thus says the Lord, the King of Israel, and his Redeemer, the Lord of hosts, I am the first and I am the last. Besides me, there is no God, no? Besides me, there is no God. So, Bisaya pa, gawas ka nako, wala nagyoy lain nga Dios or kanang wala nagyoy lain nga Dios. Who is like me, nga kapantay diha niya? Like him, proclaim it, let him declare and set it before me, since I appointed to ancient people. Let them declare what is to come and what will happen. Fear not, be afraid, no? Have I not told you from of old and declared it? And you are my witnesses. Is there God besides me? There is no rock, I know not any. So gipakita dire sa pulong sa Ginoo nga wala nagyoy lain nga Dios gawas diha sa atong Ginoo nga maoy nag-create, nagbuhat diha sa tibuok kalibutan, no? So gipakita dire sa pulong sa Ginoo. So karon, kung tan-awon po nato dire sa New Testament, dire sa 1 Corinthians chapter 8, so gipakita dire nga unsa man sa 1 Corinthians chapter 8, tanan sa Bisaya. Verse 4 ngadto sa verse 5, busa may tungod sa pagkaon sa kalanon nga gihalad ngadto sa mga Dios nahibalo kita nga ang Dios dili tinuod. Nasayod kita nga usa lamang ang Dios, no? Usa lamang ang Dios. Bisan tuod kung adunay nganlag nga Dios nga tuwa sa langit o ania ba hinuon sa yuta o bisag daghan kining maong mga Dios o mga Ginoo. Bisan si Apostle Paul kay kaning 1 Corinthians, si Apostle Paul nagsulat niini, gipakita dire ni Apostle Paul nga unsa man usa ra gyud ang atong Ginoo. No? Usa ra gyud ang atong Ginoo. Ingon po dire sa 1 Timothy chapter 2 verse 5, or sulat gyapon dire ni Apostle Pablo didto kang Timoteo chapter 2 verse 5, kay may usa lamang ka Dios, no? Usa lamang ka Dios og usa lamang ang naghiusa sa Dios ug sa mga tawo. Siya mao ang tawo nga si Kristo Jesus. So ipakita dire nga kuan ba, ang usa ka magtotoo diha sa atong Dios Kristo nga ang ipadayag dire sa balang kasulatan nga unsa man gipakita ra gyud nga unsa man usa ra gyud ang atong Ginoo, no? Dili siya tulo. Usa ra ang atong Ginoo pero siya nagpadayag siya diha sa tulo ka persona, no? Tulo ka persona. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Nganong ang papanudlo sa Doctrine of Trinity or kani nga kamatuoran diha sa pagpadayag sa Ginoo, nganong kini nga mao ni ang kanang itudlo diha sa mga tao or itudlo diha sa church, kay una nga rason mao po ni ang gipadayag diha sa balaan nga kasulatan. Halimbawa, no? Diri sa Genesis chapter 1 verse 26. Genesis chapter 1 verse 26. So ako ra may naikuano 26. Genesis chapter 1 verse 26. Sige, akong basahon. Ingon diri ang pulong diha sa atong Ginoo. Unya mingon na usab ang Dios, buhaton nato, no? Buhaton nato ang tawo sama sa atong dagway, sila maoy magbuot
sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan ug sa tanang ihalas nga saman nga kanang mananap, di ba? Sige atong sabto no sa Genesis chapter 1 verse 26 ingon dire ingon ang atong Ginoo buhaton nato, no? Nato. Sa to ba from the word nga nato, buhaton nato unsa may unsa may senaryo niini from the word nga nato. Ha? 'Di ba? So sa to pag ipakita dire nga kanang lampas pa sa usa sa pagbuhat niya aduna siya sa makauban. So pareani, di ba? Kanang lamisa mingon nga so no. So kaning lamisa ato ning alsahon, no? Ato or nato. Sa to pa ang pag-alsa niini so kaya dili lang ako ang nag-alsa kundi unsa man aduna koy kauban, di ba? Karon pag-ingon diha sa atong Ginoo unya mingon na usab ang Dios buhaton nato ang tawo sama sa atong dagway. No, sa atong dagway, buhaton nato sa atong dagway. Sa to pa ang pagbuhat sa Ginoo sa tao dili lang unsa man. So ang Dios adunay kanang gitaog kanang gitaog kan kauban, di ba? He is not more than kanang so gitawag ganig term dire sa sa verse 26 nga ang atong Ginoo is saman more than one person, no? More than one person. So Bisaya pa lapas sa usa ang iyang saman pagka persona, no? Buhaton nato. Naiuban nga miingon sila from the word nga nato dire is ang mga anghel kuno ang kauban diha sa atong Ginoo, no? Mga anghel. But for our pero pag ingon dire sa ikaduha buhaton nato sama sa atong, di ba? Sa atong dagway. Pero ang gingon dire sa atong dagway sa ato pa is gibuhat data sama sa dagway sa mga anghel, no? Ang tubag is saman dili, no? So sa ato pa from the word nga nato dire dili di ay ang mga kwan nga mao ang mga kwan anghel ang iyang mga kauban, kundili gipakita na dire sa verse 26 nga atong Dios napadayag siya diha sa saman more than one persons. Napoy gingon di kwan dire sa kanang kwan sa Genesis chapter 3, no? Verse 22 to 24. Unya mingon ang Ginoong Dios karon ang tawo naisama na kanato og dahibalo na siya unsay maayo og unsay dautan, di ba? Ingon diri sa verse ito, unya mingon ang Ginoong Dios karon ang tawo nahisama na kanato og nahisama na kanato og nahibalo na siya unsay maayo og unsay dautan, nahisama na kanato, no? From the word nga kanato dire ang atong Ginoo, he is not more than one person. He is not kanang singular person, kundi he is more than one person, no? Diri sa pagpadayag diri sa balaan nga kasulatan diha sa pulong sa atong Ginoo, diha sa pulong sa atong Dios. So karon pag-abot diri sa New Testament
Pagabot dire sa balaan nga kasulatan, dire sa Great Commission, gipakita dire nga ang atong Ginoo sa Matthew chapter 28 verse 19 ngadto sa verse 20. 19 ngadto sa verse 20 ang basahon. Tungod niini sa inyong panglakaw himua ang akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan, bunyagi sila sa ngalan bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, no? Bunyagi sila sa ngalan, no? So karon unsa may kalahian sa mingon ta nga sa ngalan? Di ba nga term? Sa ngalan or sa mga ngalan? Kana mingon ta nga mga, di ba? Or mga ngalan or ngalan. Asa na makatubag nini? Di ba unsay kuan ba sa kanang kuntahin ko nga mga tao or tao? Mga tao, Daghan, no? Tao, di ba? O, di ba? O, di ba? So, no? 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 So, so danoy kalahian gyud. Ingon dire bunyagi sila sa ngalan. So bintog sa ngalan pila ka buk kani? Ngan dire usara, di ba? Sa ngalan. Unya ngano mamiingon ang pulong sa Ginoo sa ngalan, sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Unya nganong tulo man ka ngalan nagigingon dire? Di ba? Saraman ka kuan. Di ba? Saraman sila. Oh, di ba? So makita dire ang three persons is a man. Di ba? So usara. Kung bantayan nato ang grammar sa giingon diha sa pulong sa Ginoo sa ngalan, di ba? Sa ngalan, so usara ka ngalan. Dangan nung tuluman ka ngalan ang gibutang dire. Di ba? Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak o diha sa Espiritu Santo. So, dire sa New Testament, nagipakita dire nga atong Ginoo, there's only one God, usara nga atong Ginoo, unya nagpadayag siya diha sa asaman, diha sa tulo ka persona. No? Tulo ka persona. Diha sa Old Testament pamandaan gipakita dire describe mo atong Ginoo usara. So usara ka Ginoo atong simbahon, usara ka Dios nga mao ang nagbuhat sa kalibutan, mao ang nagkamumas to kinabuhi. Unya karon nagpadayag ang atong Ginoo diha sa tulo ka persona. Dios nga Amahan, Dios nga Anak, ug Dios nga Espiritu Santo. So na po ipakita ninyo dire sa Mateo, no? Sa Mateo chapter kaning pagbunyag, no? Pagbunyag ni Juan, no? So kaning gibunyagan si Jesus ang atong Ginoo diha ni Juan, no? Unya gikan sa salawigan sa Galilea, no? Galilea, miadto si Jesus sa Jordan aron magpabunyag kang Juan, no? Dili unta mabunyag kaniya si Juan nga miingon, ako ang angay nimong bunyagan apan nganong ako naman hinuon nga mobunyag kanimo. Ingon dir ha? Apan gitubag siya ni Jesus, pasagdi lang nga kamahitabo kini kay niining sa pagiha makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Busa mayon kanangkan. So kanangkan. Mayon si Juan. Ingon dire, human gayod sa pagbunyag kang Hesus
sumingkawas siya sa tubig, ha? Unya naabli ang langit og nakita niya ang espiritu sa Dios nga saman nga mipaubos daw sama sa asalampati og may tugdon kaniya ug unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon kini mao ang pinalangga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayo. Okay, ato karon na explain no. So ang senaryo ni ine si Jesus gibunyagan ni Juan, di ba? Si Jesus gibunyagan ni Juan. Karon pagbunyag ni Juan diha ni Jesus aduday usaman sama sa usa ka kanang salampati nga mingkunsad, no? So karon unsa man so kaning sama sa usa ka kanang salampati. So ang giingon dire nga mao ang balaan nga espiritu. Unya karon naay usa ka dakong tingog nga gikan sa langit nga miingon ang saman. Mao ni ang akong saman pinalangga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayo. Karon nga kani nga panghitabo o kani nga senaryo nagpakita nga unsaman ang atong Dios unsaman siya nagpadayag siya diha sa tulo ka persona. Kay ngano man ang pangutana kinsa man tong gibunyagan ni Juan? Sige daw. Ang atong Ginoong Hesukristo, di ba? Sa karon kinsa man ning mingkunsad sama sa usa ka asalampati nga mao ang saman ang balaan nga espiritu, di ba? Sa tupa, ang katong balaan nga espiritu dili mao ang saman ang Dios nga anak, di ba? Karon ang tingog nga gikan sa langit, so kinsa man to? Ang Dios nga amahan. So sa tupa, lahi nga person ang anak, lahi pod nga person ang Dios nga amahan, lahi pod nga person ang balaan nga espiritu. No? Mao ni ang gipadayag diha sa atong Ginoo, gipakita diha sa balang nga kasulatan nga ang Ginoo nagpadayag siya diha sa tulo ka persona. Sa tupa ang atong gituhuan nga usa nga atong Ginoo nagpadayag siya diha sa tulo ka persona nga mao ang Dios nga amahan, Dios nga anak ug Dios nga espiritu. Mao so kana ato nang gituhuan kay ngano? Kay mao ni ang gitudlo diha sa balaan nga kasulatan. Last nga verse sa pagpamatuod diha sa Doctrine of Trinity, dani ko maani mo dito na taon sa unto pag-apply dato ni or nganong importante man ni siya, no? Last nga verse diri sa Juan or John chapter 1 verse 1, no? Sa wala pay nabuhat bisan unsa ang pulong diha na, no? Sa wala pa nabuhat ang bisag unsa ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios, no? Ang pulong, no, uban sa Dios. From the word nga uban dire o sa common sa English man is with God. Uban, no? Ang pulong kauban or uban diha sa Dios. Sa to pa lahi nga person ang pulong, lahi pod nga person ang saman ang Dios, di ba? Ang term din nga Dios. Ingon dire ang pulong Dios. Okay. At unahon ni ang pulong. Kinsa man nga pulong? Ingon dire sa verse 14, ug ang pulong nahimong tawo. Ug mimpuyo uban kanamo. So ang pulong nahimong tawo, so sa to pa ang pulong nga giyon dire nga mao ang atong Ginoong Hesukristo, di ba? Nga nagpakatao. So si Kristo, ang pulong Dios siya. O ingon dire ang pulong uban sa Dios, no? Si Kristo nga mao ang pulong uban diha sa Dios, no? From the word nga uban dire is unsa man?
Halimbawa nga term do. Mayong ko nga sige, so karong August moadto ko sa Mindanao, kauban nako ang akong mga kauban nga mga pastor. Diba? Uban nako, no? Uban nako ang uban pod nga mga pastor. So mangitag uban gali sa to pa, ako lahi ko nga person ug lahi pud to nga person ang akong kauban, no? Nga tao. Nakuha ninyo sa nga kuan. Ang gingon diri nga kuan, nga pagod nga uban. No? Uban. Ang pulong uban sa Dios. No? Ang pulong uban sa Dios. Ato pa ang term nga Dios dire ug ang pulong is lahi nga person. Pabulod nga pulong dire nagrefer ni nagtumbok ni diha sa atong Ginoong Hesus. Ang Dios dire, no? Automatic dayon nga nagterm ni nga mao ang Dios nga mahan kay ngano? Kay sa kuan ani ang naminaw ini is ang mga Hudyo. Pagsulat ni Juan. Once nga mayon nga Dios gali unya ang mga Hudyo may naminaw is automatic dayon nga nagrefer ni diha sa Dios nga mahan. Sa to pa si Kristo uban sa Dios or uban diha sa Dios nga mahan sa to pa gipakita dire nga unsa man si Kristo ug ang Dios nga mahan lahi nga person. Sa to pa ang Dios nga mahan dili mao ang Dios nga anak unya ang Dios nga anak unsa man dili pod mao ang Dios nga mahan. It means nga nagpakita dire nga unsa man nga ang atong Ginoo nagpadayag diha sa tulo ka persona, no? So ang kaniyang kamatuoran nagpakita nga mauni ang atong Dios, no? Mauni ang atong Dios nga siya nagpadayag siya, nagpakita siya, nagpaila siya nga ang atong Ginoo usara unya siya nagpadayag siya diha sa tulo ka persona. Karon, unsa man ni ka-importante diha sa mga magtotoo diha sa atong Ginoong Kristo, no? No? Alabi na sa mga magsisimba diha sa atong Dios. Kani, no? That the doctrine of Trinity is kanang biblical, no? So atong gi-prove nga kini biblical ni siya sa mga nagipakita diha sa balang sulatan, but is this doctrine is really essential bisaya pa nga kani nga pagpanudlo kini ba gikinhalon ba ni diha sa mga magtotoo diha sa atong Kristo? Ang tubag is yes, no? Yes. Why? God's plurality in unity is basic to God's revelation. Sa to pa, ang kaning doctrine of Trinity, ang pupanudlo nini, usani ka basic nga pagpadayag diha sa atong Ginoo diha sa mga tao, no? Kung kita dili ta motuon niini, they deny or kanang kwan sama ra nga kita unsa man nagsimba diha sa Dios, no? Kay ngano? Kay kung dili ta motuon niini nga kani nga pagpanudlo sama ra nga kita nagsimba diha sa Dios. Kay unang nga rason dili man mao nga Dios ang atong gituhuan, ang atong ginasimba nga mao ang gipadayag diha sa balaan nga kasulatan. Ug ang giingon dire sa 1 Corinthians chapter 6 verse 9 1 Corinthians chapter 6 verse 9 ang nagsimba da sa Dios ingon dire verse 9 haman to verse 9 verse 10 man verse 8 sa ha tara o ha
sa walay duha-duha nasayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios, no? Ayaw pagpalimbong kay ang mga tawo nga makihilawason o nagsimba sa mga Diyos, no? Saman dili makasulod diha sa gingharian sa Dios. Sato pa from the word nga magsimba da sa Diyos kada bang kaya nang no, so nagsimba ka diha sa Dios nga dili mao ang Dios nga mao ang gipadayag diha sa balaan nga kasulatan. Kay bisan diha sa Exodus chapter 20 ang gingon didto nga ingon ang atong Ginoo diri sa Exodus chapter 20 verse haman sa Exodus, Genesis Exodus chapter 20 verse 2, ako ang Ginoo nga inyong Dios nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto diin kamo naulipon. Ayaw pagsimba og lain nga Dios gawas kanako. Ayaw pagbuhat og Dios, di ba? So kan dire, so no, igipakita dire nga kanang usa ka kabayan sa Ginoo nga way lain nato nga simbahon ang ato ra yung Dios nga mao ang nagbuhat sa tibuok kalibutan ug diha sa tibuok kalangitan ug mao ni ang ipadayag diha sa atong Ginoo nga siya unsa man ang atong Ginoo usara ug siya nagpadayag siya diha sa tulo ka persona. Ug kita nga mga nagatuo diha sa atong Ginoong Kristo, nagasalig diha sa atong Ginoong Hesus, ang atong Dios nagatuo ta nga mao ni ang atong Dios. Kay kung dili ta mo tuo niini, sama ra pud nga kita nga nagsimba diha sa Dios. Kay ngano? Kay ang atong gituoan, ang atong nasabtan unsa man kanang dili mao nga Dios nga mao ang gi-describe gihisgutan diha sa balaan nga kasulatan. So naay mga pangutana, may tungod niini. Ha?